Hi guys, good morning. Ready to visit na sa mga mahal sa buhay. Kung mama, mag-hi ka ma. Ha? Mag-hi ka. Hi man. Mag-hi ka ba? Oh. Hi. Welcome back sa YouTube channel. Karay namats pag hong helmet sa gisuot di ay kabuang. Nainga ni Pink, maganahan ka ma? Naday. May pinagngani ka man oh. Mata pagkawa makamay. Para parta. Buang nga ma. Ngani unta day ka no. Ilis pa kaw. Ay, madugay na. Kalata. Sunod na. Nalimot. Sibog ma, wa man lay kuling kura. Ha? Dal tubig. Tubig ra pud ni mama. Nagdakog payong ako ah. Yung may pandong. Ay kore. Tisa pa ko. Usap pa. Asa man kuling ko dai. Ka pa Saan na madero? Aray ko. Mana pa mo? Sige na. Ay di ko itong bagsiti kay nabalik mo na. Ala, amang ko naglingkod sa tao. Sabi kitong baha itong gidaro. May paya. Balik nito ya. Wa poy plate number tong baha oy. Ayaw lang. Yun na lang. Loro. Luro. Declares. Mako. Aw, multi ka na. Ang ligaag mo to yung iba to. Sila to. Umat. Sino barangay? Panga. Ay mawir sa barangay po. Wait, pero apa pun mako. Di ba? Na nami sa highway guys. Padulong nimi sa San Miguel, Cemetery San Miguel. Mo ni among first visit sa San Miguel, Bohol. Ang next na maani is Trinidad Cemetery. And then pagkahuman sa Layagan. Layagan ang last kay padung naman nagpa-audit. Na namin diri sa San Miguel guys. Mao ni ang San Miguel Cemetery. Mao ni ang cemetery sa San Miguel, Bohol. Nada ka diri di ay. Uy, basta. Murag hapon. Salamat tayo mga Uy, sapayan, maura dyan to. Panganak na kayo na liwat. Nagsingko ni. Kari may tagsi. Kurus na ko diri.